everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Magkalagyo-lagitan o. Magkalagyo ta pero dili ka makalimtan sini. Ayaw pa. Ay, wala kilakot. Siya, oh. Ilakon kay ikaw eh. Wala niya na ha. Kung tuwa ka na sa layo. Hinaot ka dili ko ni mo makalimtan. Kay dili tagit kay kalimtan bisan sa kadugay na niya sa panahon. I love you, Dave. Jenny. Love ta ka kay best friend ta ka. Ay kaging-kaging diha. Kuratan ako eh. Abi na ako tinuod na. Uy kalimtan ay. Oh, huwag kalimtan ay. Promise. Hi. Nagmata na di ka? Ganina ra. Gigutom ka? May lugaw nga gida si nanay ganina. Nagakaon ka na di ay? Wa. Kagihuwata kang mahuman sa pagpakigtabi ni Jenny. Oh, mao ba? Wala lang ta ko ni mo paabuta. May kaon ka na lang unta. Yan naman. Dili na kamustahon ako ron, abi kay na mabdos naman ko. Oh, Kisa naman ay ganahan mo ikasaw ron. Si Jenny? Siya na sa'y ganahan ni mong pamabdosan? unsa? Diin gud ka ng istorya ha. Di nahibaw ka gid nga suod lang kay nako ng kinababayan na. Managigala kami ni Jenny, suod mi. Suod bitaw. Mao man gani nga libre ra gakos. Anyag manginit mundo ha. Unsa? Ayaw ko kataw iba. Naglagot pa ko na tanawon yung duha ganina nga dagakos mo. Lami kay mundo ulon unya pakungon. Unsa? Limutan ako katag ining program kanina ni Dave. Uy, mamangkot siya sa pag-distribute, ani. Niyan ako tungod sa ilang tent. Ay naku. Pagsilos ni Jenny good. Oh. Dili may tabo nga pulihan ti kaniya. Kay mura na to na kong igsuon na unsa man ka. Bantay man bitaw ka. Masinpul anak ka na ako ha, kay magdas na ko. Adto na kaniya kay gwapa sit pa si Jenny. Mas gwapa ka. Silusang buntis lagid ka. Mubiya na lang ko. Nga na pang sakitan man gihapon ko. Madaan naman ang takong nahibaw. Nga sama na sa kaigsuon ang pagtanaw ni Dave na ako. Ay, Jenny. Di ba kagikan? Dito ka sa tent? Muatuan ta ko. Paingon na kinunta. Pero nibalik ko sa agi kay kalit magod ka naglain ng akong tiyan ko. Palihog na lang ko kahatag ining program nila ni Dave o meet at ha. Sige, lain na gid ka nga akong tiyan. Mubuhagay na. Sige. Oh, sige. Ay. O, day tingaling na nga puwa ang iyang mga mata. Nagpugong-pugong baka to siyang gibati. Sige na. Last na niyo. Ay, busog na gani ko. Naman, ambok na dyan ko, ani. Dili na ko nindot tanawon. Mapulihan na yung kunin mong samot, ani. Di na may tabo eh. Sige na. Sige na ba? Nga na ba? Maala ka dyan, uy. Kana. Babe? Nay? Nay?
Nay? Oh, nagdam lagi kag utanon. Ay dito ko sila Divina. Nangutana ko kung magpalabada ba siya ugma kay may na lang. Nalimot ka nga graduation na mo ugma, Nay? Pero sa hapon pa man di ba? O man bitang muhangyo unta kung manlabas ila aron may kapalita bisag pansit pa nagugma. Pero di balibad man. Bago lang ko sa nakapalit og washing machine. O nangainan ako ini ila kamunggay ug gagbati. Kon makabali na unya tag probinsya, mananom unya tag daghang utanon aron kompleto ng atong mautan. Sa pila unya ka buwan, daghan na unya tag matanom didto, ingon man magalagot mon. Maugid. Was nindot gyud ang kinabuhi sa probinsya kon kugihan lang ka. Libre labas nga hangin, ingon man labas ka mga utanon. Maugid, Nay. Ay ni adi ay, ang program ko na ninyo para ugma ay, gipahatang ng Jenny ninyo. Ikatagbo man to na ko ganiha. Mo mamadayog lahos din di kay naglain ko ng iyang tiyan. Mo ba? Sure, Nay? Wa siya makalahos din sa ato? Mo ba yan sulti? Ibalik ko na siya sa agi og dali-dali. Puha ganing mataan to sa pinigong tingali. Siging pugong. Oh, Na, di ako na boy kay haruson ko rin kamunggay, har makauta na ta. wag yun ka makalahos si Jenny din, he? Nga nang mag-uol masab ka. Tingali nakadungog siya ba sa atong gipanagsultihan? Anya? Mag-uol di ka. Umay noon, kadungog siya. Sure ka? Nga ang ayar ako sa akong gisaloob? Okay na ba ang akong make-up? Ang akong buhok? Misamot kag kagwapa. Tinood? Ligi, ikaw ang pinakagwapa nga babae sa akong mga mata. Kamong duwa ni nanay. Apil-apilon, pagyod ko. Sige na ba ka nagsukod na? Asam ta mo linya? Ay, taras Jenny uban siyang mama, akong tawagon. Ay, ayaw na lang, Nay. Kay lagi man mi. Dili man mi sunod og apelyido. Kami man ni Dave ang sunod og apelyido. Ay, oo, ingon mo dito anak sa. Ala, sige, asa mo tadi yun, dapit. Salamat. Nahuman na gid ang atong graduation. Ay, ginoo ko. Happy ko makuyapi kaganina sa kaalimuot. Ay, lain dyan akong kabuhi sa sagol nga. Nasagol-sagol ang mga baho sa mga tao ba. Ay, ingon yun anak kong mabdos, imi. Dili yun kaayo, dali kayong kabuhion. Okay na ka karon? Tanan na. Mamauli na ta. Manaman ta sa pag-picture-picture. Maulit na ta kay basig. Ang kabuhion na sa balik ron. Kadit lang, pangitaon sana ko si Jenny. Kay? Wa pa may maka-pa-picture. Pang souvenir ba? Ato na siya. Milingi diri. Dali, atong doon. Ayaw lang ko kuya. Good. Sa mukha, uy. Jen, pa-picture ta na. Wa pa magita maka-pa-picture. Sige. Nay, dahil mo, Nay. Tapad mo dito sa mama ni Jenny, Nay. Imi, diri ka sa kong kilid. Okay, nga na. Noy, kami na sab, Noy. Pa-picture mi, Noy. Ay, sige, okay na mo. Okay na. Ay, oo. Bye. Mana. Makuha na dahil ni Ugmaha. Ang uban na diya sa may gate. Ay, tanawa lang ninyo. Basta na yung mga dagway dito, ha? Sige, Noy. Salamat. Ay, Jenny, day. Congrats, ha? Salamat, eh. Pana mo? Sige, tana mo. Lisa ta manguli. Unsa? Mag-unsa pa man ta din, eh. Nakakapoy ra, alimuot kaayo. Nagpadahaman og kwarta si Papa para sa graduation nato earn Dave. Ingon siya nga mga kunutan ninyo sa gawas inigahuman. Di na lang maghikay kay lisod man kuno. Tinuod? Manlibre ka na mo? Si Papa, uy, iya man ning kwarta. Unya, apil ko? Kamo ni nanay nimo, apil mo. Tana mo, mga ka na ta. Yay, salamat. Magkakaon dili gihapon miglami ron si nanay.
Pasalamat siya kung papa ni mo ha. Oo, uy. Sige, tana mo. Tana. Ay, lakaw na mo. Kay kabira ang magdungan si mama ni mo, day Jenny. Asa man ta mga on? Sure ka? Librihan mi nimo? O, lagi. Kalimot sa kong ingon ni mo gahapon. Kay baon na kang papa. Unsay naa na mo, apil bayagid mo. Bilib ba ginako ng papa nimo eh? Pinangga kay mi ni nanay niya, no? Bilib ba oh. Imi? Napaka diya? Oh, wala lagi ka masunod mo. Ali na. Kamu na lang. Wa pa sa ko'y labot, ana. Kamu naman ni nanay ni mo ang giimbitan. Imi. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!